Mag-utro na ko sa ang kuanon lifestyle. Useless! Na? Useless! Good morning guys. Muli na ko karon sa Alicia kay usa na ko kasi mana naglaag. Salamat ni Ate M kay pangga ko sila ha. Buotang kadto si Ate M gipahatid pa jud ko sa isang driver. Tagsaray maglaag nga ipahatid pa ini guli. Mag-commuter man ta ko kay uwaw lagi pud nja. Di mo musugot gipahatid jud ko sa isang driver napos ay sa ni uban. Turas yang udah break itu kalso kalau tuh dari kayak saya pekasa kayak butuhan jadi pendagan dan nih Akap si babaw, bayar ito. di sini ya mana Di ba ka ni mo apaw? Yoy. Nihapit mo daras kuan guys. Kambugsay. Kaya nag-i-aris kuan Kuya Isar. Kasi Aisa. Pasud. Wala siya mo naog. Kaya di makunan siya mag-vlog dari. Narahan ko nga ni mga view ba. Ganahan ko sa view dari sa Kambugsay. Mazo kayo ng kuan na. Init na ganahan kay taligsik man to. Ay! Mga isang oras talabangan. Guys, ego ka adyo. Mga isang oras talabangan. Bahala na. Kay, di na matabang. Kabutuno nagang pantog. Bawo ning suaw pa ning ang ihiron na rabay ginabas na rin makita na rin kunot. Karaho na. Humana ko pang hindos kalabangan. Hay, salamat kayo ng init na gazib. Sagun sa maguguan. Mag-tiktok sa udara marizu. Karaghan ako balik-balik din sa Kambugsay Hills. Nza, hindi mo ko mabanggan eh. Garaman ko na rin magbalik-balik. Katong das na nga ni Ari Midari. Kuan. Nagcamping Midari, dari mi nangatug. Maadso pa dari matug gabi eh. Kaya wag si Aliwaros. Na maglami agi mo tug. Dili ka buntag daghang ka madenggan nga mga tingag sa mga langgam. Si Aisa, wala sa munaog para sa kjanan. Masang inan nga. Siya ang panaugon kay vlogan dari. Kaya pa siya naka-vlog daring lugar ah. Di man siya munaog. Ako na lamay ning naog. Kalabuwa pa Kuya Isar. Taparat po sa ibabaw na pa sa segi. Adto. Nza, na view. View ka adto dari. baking na yung laptop man Madrami. at sumata ng pandungan to Ha. hindi ka tagahi Nakul gahi.
Uli na ko. Oh, amas kuan. Amin ko. Aysa. Ha? Aysa. Tarod to. Amin ko tay. Tambag naman lagi ka to sa kuan. Ano tay? Yung tambag ka dito. Dagat ito mag inilaw. Huwag ko nagkakilaro to. Magpagdaman sa bata ka. Tato sud. Nagano pa ay katawa. Alam mi nga mo na pagkudan eh. Wala agra mo kagbalik. Amin. Gapo tay, kaado. Buyag, buaw. Katiyo na ni. Ha? Katiyo na. Ito din may magdugay tay. Kay Igor Mergat ditiri nay. Ah. Son. Mato naman nay. Ay ha. Ito sabot nay ha. Sakalit. Atong isa ka buok nay ha. Ay. Oh, Katiyo na na tay. di mahimo mapriso ta. Tulo ni nay tay. Tew. Oh. Katiyo na lagi na. Ira, salamat Ate Merbe. Diana kusbay. Sako kasi mana na mga dari gini ako na hanay. Hoy, ale warus. Ang pwede to na eh. How is it? Ko atake sa epilepsy na eh. Basta magpudyo kag malipayo, hindi ka katakihan. Gini nga pagka nahanay nga sa ko sa mana nawa. Iminaw ka, ano man na nag-zero-zero-dari, ano may ang nagtabitas. Hoy, bakod na, kay nas-8 na. Nagtabitas imnon. Ano magkuhingin. Kaya sa direct kayo, pa may di mo kumingin, pa may kay. Automatic naman. Kung rin yung anak nga ko anay, manunuway. Hindi po. Pero, di ako manunuway. Nagdali ang sungay. Manunuway man. Nakikwarta na ang gawiran ay. Kaya ko ka na. Gipahatag na ni Kuan. Ati, nga nasa gawa sa kusina. Gipahatag mo sa kulim gusto. Hi, te, nga nasa gawa sa kusina. Naghatag na na yung giingon nga. Para kunos kananay nga pagpagwapa. Unsay gustong nanay palitan. Pwede pas nanay sang galat, sa gatoy. Sanay nga palitan, make up, lipstick nga na. Salamat ka, Azuday, dahil sa imong gihatag na ho. Salamat kayo makapait ko sa mga maintenance, vitamin. Salamat ka, Azo nimo, matagan ka og mayong panglawas diha, ang trabaho nimo og tagaan pa kag taas na kinabuhi. Salamat eh. agang buhat dito nay. Inigabuntag sa Jo. Karang maligo kog sa Jo nay. Hindi na ko pandingon. Ma'am, din mo ni sa lagi. Kali nga pag dito nay kay magduwa may migtungit nay. Tungit. Sama ka tungit ay? Magduwa ta na kang tudluan. Hamay bra. Mapalit pa ko sa merkado. Kali nga muna magduwag cards. Magdudual lagi. Ano ba ka nang umbod ay? Tama mo kukuhan sanitaryo. Kara ko guys. Pero di man sa pink ajo. Di kay nga napilis na project na. Na break. Kuan nga pink jud. Naman dito ka mo unay. Ay, tampan mo daya to gugat na. Hmm? Ang daya to gugas ng sukal, di ka nagahos. Tay bisita ugma. Ayan. Anak ko ni mo ari yung chat na solid pants. Gikan sa Canada. Mga tanin sa og kuan. Pineapple. Kuha mo ko nun eh. Good for the heart. Yeah. Isa lang kong purami. Kuha mo ko na naggibawalas doktor. Agad ang iingan ka na mo ko ng green leaf eh. May Saan mo kuha, Flor? Saan mo kuha? Napailap ka na? Matukog, sinapa? Uy! Wow! Dada ko ikuan guys. Victoria's Secret nga kuan lotion. Kitagaan ko ni Ate M. Ganiha pag uli na ay paman sa humot manikado na. Para rin iniguling limoy larong inigbabalitok na mga humot. Ako pinadawat nga paniskuhan. Kaya humanag Pasko. Dapat hinatag ni kuan. Ate Muna Borky. Kato bitaw ni Ari Dari nga kuan among solid pants.
Dapat si mga kauban. Ito din ni. So, ito garang na ay ito. Kay humukon. Unda na pa isa. Kuan. Ala. Nga ni Radi na nila isa sa pawan. Nakawan dito na komportable ka dito magpagkaroon. Di ni sa isang sa simbahan ng nga ni kay nga na maduko-duko. Makita na magbra. Ang mga tao nga namin para kasaan na ang hinahu. Kaya nagduko-duko ko. Nakita naghalo ko dari bra. Aha pa na pangitaag ko an Paris. Karang tube lagi. O di makita bra dari. To. Kaya magpilig nga na ram. Kasaan pag mga tao mananaw. Kaya nakita naghangkuan. Lamang loob. Salamat ka dyan namin ate mo na Berkey. Okay, nag-isuot ang short ate mo na Berkey. Giganahan ko ka na ng tila kay humukong. Wasa sa alimuot. Gwapo mo na ipod. Anong size mo short na? Ha? Size. Giganahan ko na eh. Pwede naman niya ito lungsod. Dapat kuhan ka ng nahiring light. Sabi ni Pandar. Arong mulamdag ag imong cellphone og mag-vlog kita kat kalabangan og gabi ka ng manok ka og kanang naay gamba. Magamit ni. Unsa ko tapos kuhan. Mano anas ka ng sapa. Unsa mag-vlog ka og gabi magamit ning ring light. Nakuha sa ni. Kaya di pa man ni gamit hindi pa man kumotos ngit-ngit. Ano ba nang kita ka? Wala yun, man. Bawa lagi whopping. Whopping. Wala nga lang gidsit di arong di magkuhan. Di magbitik-bitik. Di man muna ni mo orang charger kay gamay raman eh. Salamat sa naghatag. Ate mo na Berkey og si Ate M. Kaya bawa na dahil kung anong sige kung katukaran o gari ko sa bahay magpudyo. Kaya kuan man. Sige naman kung katug, karabuntag. Dugay kung mumata, magpaumuk-umuk. Unja, inighamag pamaha, matuog na pag ko. Inighamag panood to, matuog na pag. Kaya matati ali. Nga, kung naanay ko na yung sakit, basta sige nagkatug. Masamot na ko nung aggarang na batiyon sa lawas. Mag-utro na ko sa ang kuan lifestyle. Useless! Na? Useless! Mag-utro ko sa ang lifestyle karon. Kapotets! Di na ko sige katug. Kaya mo na nakaangin nga. Masige ko katukaran. Nalimag ka sa adlawan. Pagka-oras pa mata. Hindi ka buntag niluto mo. Lingod ko. Lingod ko. Kaon. Lingod ko. Napot ka na hapon. Kagabi ito. Upod. Dihap lagi kuras. Oo. Kaya og ganang ay. Ako lang nga sa tabang sigaw sa cellphone makatugman ko. Unsa ato sila team kay di man ko makatawag dito kay dagat magmuli. Unsa. Basta di ko makatawag dito. Makatawag ko karang nay bilar gadyo ko ni kagabi eh. Mao di ang buhaton karon kanang nay di ko sige katog. Manghuna ko sa mga kasilinganan. Magtungit nay. Magtungit ta kada adlaw. Gupay ko cards ugma kay magtungit mis nanay. Magduwa mi. Ungguzay ra man ay. Pag naman ang ungguzay. Ha? Karon di ko makatug. Aga ko ng tug dapat kuan ra si Binar si Teli. Maudi ay. Agang tug na sobra na si Binars. Dusi. Kada ko nung may sakit, basta matugdaran sa tuog. Ang sakot ang sakit. Sayas dulu. O, bilang ka. O, makabilang ka. Ano ka? Timbak ko ng sayas. Sobrang may count kung nali. Hindi bunta, matubag mo sa oras. Sige na guys, kaya manapos ako.
Kaya ba na ko lang buhatin?